Lita maglangan, niya ang sumpay ning sugilanon. Nahisulat sa hangin. You're the eternal song inside my heart. May tao nga misod ka bahay gabi. Orlando, klaro kayo yung pagsirespetahin. Wa niya malaki midaga na siya. Sure ka? Laki. Sigurado ko nga nalak na ko ang nakumpultahan. Kung mo na, mayawi sa bahay ang misod ka bahay. Kung husto kasi mong pagduda, buti pasabot. Kauban na natos bahay ang misod sa bayis mga katapang. Maugin ang posibleng na hitabo. May misod dito. Pero, nga nung midagan man siya. Midagan? Sa pagawas na ako sa kwarto, nga akong gigdaan. Gisang pitikas pamasin nga ikaw umisod. Pero, midagan ang mga tunog palayo sa bahay. Buti pa sa na dili siya gusto nga mailhan ni mo siya. Mausa na ako pagtuulan do. Helena, may tingali nga uban ng takadiha sa bahay sa mga katabang. Pero, Ako na mo hangin ni Sir Alejandro. unsa? Unsa? Nakabati og tunog nga midagan si Helena sa bahay sa mga katabang. O, sir. Kinsa makaha kini? O, sab siya nakitaan, sir. Mingaw na ang gawas sa dihang nablihan ng pultahan. Maayo tingali nga. Imong i-check ang tanang agianan paingon dinhi sa sud. Ako di tanawon karon, sir. Pero mananghid lang unta ko nimo. Unsa man ka na? Kung mahimo. Ato na lang sabi si Manang matuhog dito sa bahay sa mga katabang. Aron may kauban si Helena dito. Sige. Igna si Helena og si Manang nga adto sa kadidto. Salamat, sir. Lando, Sir, ikaw ang akong tugyanan sa kaluwasan sa mga kauban mo dinhi sa bahay. o, sir. Ako na buhaton. Franco, ako sa mood karon. Gusto ko nga mawa na gyud si Helena sa bahay. Kalma lang lagi. Ilagot ta maglidalikod. Pero nahadlok ko ano ba yana? Ako nang bala niya. Ako nang giya si Bandi. Kung may bawal siya buhaton. Ing na lang ko kung gusto siyang musod sa bahay. Sige, ako sa ingnon. Kung maalim na ang bunog siyang ilo nga nag-usko mo nila do. Kabayot ba nagliho ka ng mandi? Galitan ko na siya eh. O siya makailan ni Lando nga miduol niya. Samtang siya, ilhan kay ni Lando. Saon nga nagpa-blaan mo ng buhok ang kanahan ako. Mausad na. Oo nga ikaw, relax lang lagi. Gina. Ako na yung timan napi. Ay, kimiyaw ko ikaw rin mo. Franco ba? Helena, Sir, may isugo ka? ngano wa makamusulti na ako nga nagduda kang dunay misud nga tao sa bahay sa mga katabang.
Ha? Uwa na lang yun ako, Dak, sir, kay tingalig mahasol ka. Uwa mo sa ko'y nakitang tao. Bisan anino, wa. Bisa na. Kinahanglan mo sultig ka na ako kung doon na kay katingadaan din sa bahay. Ha? Bisan ang buhaton na ni Julia ug ni Shane nga makadaot nimo. Kinahanglang isulti nimo nako. Sir, Dili ko gusto nga dunay daog-daugon ining baya Helena. ayaw ka bala ka, sir. Dali ko daling daog-daogon. Wala na mausang papagdaog-daog karong panahon. Salamat. Salamat nga ingon anak ka og baluganan. Tuod. Gusto ko nga magpiknik ta. Ha? Panhiya si Manang kay may ipaluto ko niya. Sige, sir. Oo niya, pagpalit og puti nga mga rosas. Ibutang sa flower vase. Ha? Oo niya, pagpalit og cake. Chocolate cake. May nag-birthday ba, sir? Dona, si Silis. Birthday ni... sige, sir, mapalit ko. O, may paboritong cake. Anong salas? Chocolate cake. Nahinomdom pa ko sa una. Nasakpan ako siya nga nagdaog cake sa iyang kwarto. Hain man ang mga katabang. Wa may bisag usangan ni gawas. Mama, Shane. Hain man ang mga katabang. Anong mingaw man din Wasap si Lando. ang mga panuway ma, tuwa sa luyo, nagpiknik. Unsa? Unsay nagpiknik? Da, birthday man kuno ni Helena. Gipalitag cake ni Papa. Unsa? Ha! Kahaya-hay gud niya. Nasab ng buwiset nga kanta. Mama, nga ba niya magkaganahan ng kantahan? Dili lang ko ganahan. Hain man sila napitan ng piknik. Sa duyan, ma. Unsa? Tuwa pa gyud sa buwiset nga duyan. Everyday words seem to turn into love songs. Give your heart and soul to me. Salamat in cake, sir, ha? Kaon mo ug maayo. Salamat in nga cake, sir, ha? Labi kayo ang imong humba Manang, oh. Ay, kaon yun tagmaayo, oy. Lamig ng humba kay natural. Si Manang nagad na. Wow! Kaligregod ninyo din Wa man lang mo maghimbitar. Maot yun. Paano, saan ka na ba? Muna naman kung may labot ining bayan. Pag nga nagkantahan nga way nabe. Oh, ni naman ka. Dali. Tipo na mo. Kaon uban sa mga katabang. Nanong ganahan mang gyud ka nga makigsaw ini mga tawana? Ha, Alejandro? Ngano? Unsa may gusto nimo, Julia? Ikaw ang gusto nimo nga ikasaw nako kanunay og kaon? Nga pirmi man sab kang wa? Misulti na ko nimo. Nga ako na mo atiman nimo, Alejandro. Mas malipay ko nga ikauban ang mga katabang. Alejandro, naunsa ka man? Yano ka man kayo manginsuldo na ako atubangan sa mga katabang. Julia, kung dili ka gustong makig-uban og kaon nila, palayo na mo. Adto kaon sa kusina. Kay ako, gusto kong mag-celebrate sa adlaw ni Helena. Musamot na yun nagara babayhana, Alejandro. Kay imo naman ang gigastuhan o cake. Gamay na kayo ng cake nga akong yun mo sa inyong pagpangaon.
Ako ang tag-iya ni ining dapita. Busa, ako ang magbuot. Kaon mong maayo, una kang mamalik sa inyong mga trabaho. Ma! Kalma lang. Nahiluan na jud maayo ang imong amahan sa panuway nga nurse. Tinuod na, mama. Midako lang uan ng Helena kay ipakita man ni Papa ang iyang pagpangga niya. Dili na ni mahimo, Shane. Dili na. Ma, wa ka ba magkabantay? Sa unsa? Sa sinultihan ni Papa Alejandro? Unsa ba imong nabantayan? Lahi na siya karon, mama. Sa una nguhal siya. Unya, gamay ra siya og masulti. Pero karon, taghan na siya masulti, ma. Tuod. Padong nagipagkaayo si Papa, mama. Ha? Ma, ano man ka? Mura man kagwa malipay nga padung nagipaayo si Papa Alejandro? Sir, tuwa na uban sila mga trabaho. Maayo noon. Mo naman og na high blood si Ma'am Julia, sir. Pasagdi siya. May isugo ko nimo. Unsa man na, sir? Pangitaa sa Facebook si Silis. Ha? DXDC RMN Davao Radyo mo nationwide. Maayo pang linugaw. Ukayon pa. Naanad siguro kag rice cooker sa? Way ukay-ukay. Hotline sa RMN Drama. Zed Health Report. Si Rachel Marian adunay allergy ug hubak mituma sa Sad Panyawan Plus Capsule. Kung gamit yung panyawan kay usab ko masakiton kay kanyato pa hubak ko man jud ko. Kanyato tong wala pa ko nagapam jud ko. Sadyang kuan nag-maintain ko sa panyawan na takot-takot ko saban na hindi na ko magrabe og hubak. To kay kung hubak buntag ko hapon ko inumon pero kung wala na ko hubak mag-maintain ako sa. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! GA1 lang ni Luel Domingo taga Daliao Turil, Davao City ang iyang diabetes. Pero apil nga naulian ang iyang problema sa prostate. Kumusta ang prostate karon? Paluis Ginoo nakaihid na gyud taon. Tinuod ka? Lagi kay masama dito Ginoo. Sus pangihil din ako malapot nang naiputi murag puti to. Usa pud kasi nga murag bumo usa ba na. Pati gibugiwan na. Sirit pa nan. Ang produktong tinuod, A1 Dietary Supplement. DXDC Tatak RMN. I still feel your touch in the quiet night, a gentle flame that still. Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning sugilanon. Nahisulat sa hangin. Guys, tanaw tag salida. Lucas Abilard. Blard po ni kayo eh.
Hindi ko akalain na dito pala sa lugar mo, walang kinikilate sa mga pulis. Kulang kaya sa briefing, ang dapat, ang kasangga, Paano hindi ginagawa tinatulog. ko no? Nahihiya ako sa inyo, Gobernador. Baligyan daw na ako ng Hindi na mauulit aircon. ito. Dapat lang, Yeah. dahil sa susunod, Pang permit. Pepe, hindi ka. Tawa mo. Huwag ka. Problema ko guys, akong permit. Gobernador, Baligyan lang aircon. luyo ka doon. Palit ah. Pero makakaasa kayo. May Kadidisiplinahin ko siya aircon bilang kay mga anak na yung at ang makasama. mga kasama niya. Aasahan ko yan, Epe. Mga pagkasaysayan niya. Ibang... Hoy, ano? Wala mo. Hindi na paalis ang Tubang utos mo. naman niya. Pero ito, Abelardo, hindi ka pa ba lulod? Para sa Lucas mga Abelardo, si Roy Benson guys, ang bida. Juice. Live? Ha, oo ka ba? Lisan? Live. Live. Kung mag-live. Itong ilisan? Ay. Di mo malaka-oras. Talaga pala matapang grabe ng tayo. Dugay mo yan. Manurot. Ay, lay ko na una. Kay ako, wala ko na ko anong inom. Abelardo. Koram ni gustong inom. Lucas Abelardo ang pangalan ko. Kaya Abelardo. Kaya Abelantad. Sentimental man na sa last part. Pare-pareho lang yan. Magpasalamat ka. At maraming tao. Sa kagaspangan muna. Dapat sinipa ko niya mukha mo. Salamat naman, Gob. Nahiya kayo. Pero konti lang yan. Mahiya kayo sa lahat ng taong bumuto sa inyo para tigilan nyo na ang pagkalubos na kayo lang nagtatamasa. Marami ang naghihirap. Kapag nangyari dito sa San Antonio, ang tulad sa Ormo, bitahin ka man, kulang pa ang buhay mo sa papatay mo. Malaswa nga mo yun. Kasing laswa ba ng ginagawa niyo? May batas akong sinusundan. Ang sumusuway ay kalaban ko. Ang sumusunod, kakampi ko. Kung ang lahat ng pulis ay sumusunod sa iyo at nababayaran niyo, ako ang huling pulis na puputol sa sungay mo. Welcome, Kai. Pero titiyakin ko sa iyo, naluluhod ka at luluha sa batas ko. Masyado ka kasing kapag sa piso mo. Tingnan mo. Pati yung gobernador nakalaban mo. Mabuti kang suportahan ka ng hepe mo. Pati ba naman ikaw, Bilina, gusto mo akong maging marumi? May support Ano naman naman? wala. Ginagampanan ko lang ang tungkulin ko. Tungkulin na kung tungkulin. Pero sana pipiliin mo rin ang kakalabanin. Hindi ka na. Hindi ka na. Yan ko siya mo. Butan mega sa mga. Ang sinasabi ko'y para rin sa atin. Baka dumating ang araw, mawala ka, madamay pa kami ng anak mo. Dalo. Itay, Pait. Nag-inom mi guys. Nag-vlog-vlog. tama ka naman. Basta mali, dapat tuloy. Yan, pineapple juice guys with gamay nga Pagpasensya mo na lang beverage. si inay. Tapang. Tama naman. Lucas Abelardo ang bidaan ni guys, si Roy Benson. Si Roy Benson ang tinagurian nga original bad boy of the Philippines in the Philippine cinema. Guys, nadili atong upload sa mga asi ug bagong bayan ni kay brand out no tibuok adlaw gabi lang ibalik guys. Sa online. May nakilala ka ba?
Wala, sir. Nakita ko sila. Pero hindi ko kilala. Right, good na. Ayaw ganyan. Isa lang ang dapat. Kabalay ka ng copyright. Mag-ingat ka. Baka pati pamilya mo. Kabalay ka ng guidelines. Salamat, sir. Community guidelines. Huwag ka nang pumasok bukas. YouTuber, vlogger na Gawin mo na lang yun. muna Ano itong ko sa bahay. mga do's and don'ts sa YouTube, Facebook. Ako na ang bahala sa investigasyon. Copyright strike. Thank you, sir. Abi ni mo, di man na-copyright kay gamay man good. Gawas lang kong gi-download. Sir. Nama. Di na may maklaro. Ang ako lang para mo taas ang video ba. Ngayon magsaba-saba. Kaysa, Sir. sige akong istorya, kapoy ba? Kung sakali. Di ba? Review na lang. Maging pantay kaya ang kamay ng mata. Thanks guys for watching.